Deta. Agalat ya garong talaga kasi tibiyag. Biyag ti Ilocano dito. Damay sa tabo na. Nyata may sa tao ba? Matag pakat iban niya no, damagagit ka pan mang sangat. Kasi mahala din nga kuan nga duwa nga Caltex. Tuloy kami nga karawat lag bidig nga. Kita mo na ba pag lustan ta diyan panjay. Kasi kini. Strict ko amin dito. Hindi nga na ganun. Uy, panagpakpakat. Sira-sira na kita mga dalan na kita na sira-siraan da. Sa pagnanapan jay. Di ba gangrit ay? Pag nananapan isang at amin na kita. Wala masidaki ako makita mo kita. Wala biklat lang ko ba yan? Wala biklat lang ko mga kalap, mga punguan di. Nagitutin na dong. Nih. Pag nanti nga panjining. Anin. Ano? Ayun ah. Pinaporta dagi na. Nabay nga sumsum na kit po eh. At pala dito nga dalan dito ito. Nadalos tayo dalan yung dito haan. Ini dah jalan.